Guys, magpatudlo di kong nanay saan ko nung magpatakmag sa buwak sa kubasa kay si Tiri naman to permit ng tudluan karon ako na po yung magpatudlo. Matanaw ko nila. Karon na jud ko. Ano ni? Mo ni si Jay buwak sa Manay buwak nga laki. Diyan saan man ni nay? Takeb ra. Ngani dia kuno guys pa kan ba patakmagan ha may dako ha ba oo dako sa pay kay ara kuno dako agi jang ko basa na dako bitaw dabong pa na kuno sila ka ja kani mao kuno ni pa hato mao kuno ni patakmagan kana na anay jang mao di ko ni timaylahan karon ba ko kay bawo nga buwak di nga baji nga na diag tunga nga nagpurma na daghan si jag kuan ang laki isa ra ngani na ba ko ni sulob mo ra na harang ngani ra de kuno guys magpatakmag kani si jang laki na laki mo na yung sud ari dia nga na ra day na karon pa jud ko sa looban ra si Janatos laki na kaya ron si Jang mabuhi na day isa na mabuhi na ni nga di ko gudlot naghandaman yang isagol sa utan ya guys ya ni sinuban ya das na nagaros po kamunggay nalabi ma kagod ka kaya nabutan ni nga to ra nanay gitakuban ra to nay agatong pagpasak mo magbay nga to ra takuban ra hindi may sama sa kadugo dyan kasi natudlo ni nga nanay agatong ni dato di patagmagan to katong dakoron Ang gilot ay nag-break bra. Shut up, Gabriel! Dino tra balik kay hala ka pugno. Pagsampo sa muli. hindi tagali sa mga kaliko kay mawo ko sa likod Ano ba na uy? Sinanay sa puli. My name is Marikit Makakit-Akit. tagasan Tagabi Sop-Sop. Hindi man ako kasing ganda ng nanay nyo. Wala akong pakialam. That's all. Thank you. kaya sa lagi kadam Ubay. Taga-ubay ra ko. Uy. Siya apelido ni mo daw. Inok. Inok. Inok ba yan? Hindi man mo makuha Di kayo. ba maangay manunig nga na kay kuan ra kay mamods ka ka. Ay! Bilat! Ito ba na video lagi ko? Kang Ariels. Bye, na may bisita kang bye. Nag-promo din ko karon og Haplas Miracle. Mga bayot bitanan gidugo ra ba mi? Ang color sa among dugo violet. Channel. My name is Marikit. Awi kuan. I-friend sa Facebook Joanna Mendez. Hindi sika. Ang mama Mendez niya kung papa ino. Na may bindi sa pag- Agawang Facebook kay Joanna Mendez. I-search para makakita ka sa kung mga kuan makatawa lagi ka.
Wapa bitaw. Ay! Wapa bitaw. Hindi man sa pagulog-ulog no, pero wag ko ipabayad. Karon isa nunuray. 5 may kabayo. Ang Bayad usa dyan. Bayad tanan. 5 may kabayo ang usa naligsan. Uy. Nangabalik ang bukog, ang tutoy nangalumping. Lies! Alis ako mami. Lagi. Let's speak as kaya. Alis ako Ay, ba? bye. Tulog na sumpuli. Dada mi karon sa Poblacion Alicia. Nami dari sa tindahan og mga sanima tindahan sa mga gamit sa kusina tag 20 ra. Ay alin na pili na yan. Kay tag 20 ra ni tanan. Sa may mong ganahan yan. Dali. Kari mo kulit yung ganahan ti kay blue. Kailan mo kulit ito? Kari ha. Oo. Ilan man na kari ha. Hamay mo yan. Blue ko ni haring pink. Lupod kang Anjali. Kawi rin niya. Ang Nasa ganahan kakar mo karong bayro. ang ganahan kay kuan. Kari de Mampuy ako. brush dai katag pila ning brush. Pang brush sa tingin na ba. Kari hara magkapagtura na pila sa tur. Di adili no pinging nga. Haman, di sa kakita. Na-iphone. Ah, Ano man eh, tako. nadi takeb. Haman dapit. Haman ito sige, pinatakod na. Ang palit ni si Aliana kay first time si Aliana ang nipili. Malabi ma. Manaitak ka ma. Uy, naitak ba kuno ko? Ako naitak ka nipili ka. Naitak din. Naitak ba kuno ko? Nga nipili siya. Nawaman eh, tag sa man mi. Kaya Ano sa? Apa may mo yan? Pili pa yan. Nawala ko na siya. Brush. Kaya kami. Ayan na raman yan. Pili ra mag-blue age ako no. Yeah. Hoy, amin ah. Kita na. Amin. Alam mo pa hamura magyapos yung take Chris. Bagi ko imo no. Kaya na kayo litaw. Ano lagi? Ay, napagka man din ni. Iwat ni. Ay, dahil sa dahil nagbasura ni mo dahil oh. Di pwede maglabay-labay kas. Dati pwede ma. Maglabay-labay ra ba kag basura sa gasa. Pwede Di, hawirin niya. Pwede. Hawirin ni. Dahil na. Kisaroy katabang ni programeron. Taga mabini man. Ana ay taga mabini. Aligay, nga naman dar. Ito yung linlin. Oh, nga naman, kaila ka. Ha? Sabi ko si kon pening. Kon hawa dito si. Kuini? Isa pa. Si Tintin. Oh, kaila de to. Dari mana dilas anang sud pud kaila. Anan? Ah. Hara ba ito kang ipili, day? Hara day. Mani, blue, mani, mong nanan, ha? Ganahan mo ko sa dress blue. Malabi ma. Ay isa pa ma. Wala lagi ko maitok. Maitok ba kuno ko? Wa man masuko si mama kay lablab manggo. Labi lagi. Sila na ang tagkutsara ka ito. Simbahan na ibutang. Ha? Ha? Wa man. Kari. Isa man eh. Apa may mo day? Kasi need pa kag mga ingani kay wa pa ingani ko kadto. Di makulit kag ngani ka na magamit. 20 raw. Ay kagupat ka po. Tagsa mo hinigupay. Eh day. Bigbaw na nan. Kari ra ha. Huwag ka itong kati.